mga higala sa laing sumpay ning atong sugilanon. Pobreng milyonaryo! Basta ingon ani gani nga mga place pa. Mahal gyud na. Maka-afford ka na si Rico na tong tanan. Di ka tamang hugas ining plato. Di ka ta kapahugas ini human itong kaon nila. Papa gyud uy. Bayad ba gud ni daan una makakaon pa? Aw, mao ba? Dali na mo, Noy. La, El. Alay mo papa kay ako sa ni Lola. Ayaw ko gunete kay kamo akong mulakaw. Ako na rin alay ni mo na. Ay, sige. Ay, kita na lang. Ay, nga nung napandol man ko. Ay, pastilan, may gani ka dili ka ayo daghan og tao. Hay! Nagpalahi yung lamisa ang duhay. Wag yun mo tipo na to. Nang luod at Lola na ko, Noy. Aw, mao ba? Kalami ba yun diya na sungugon, oy. Pero, di lang ko. Kay iyarbang parintis sa kigaring, no? Oo, yan parente, Noy. Nya, di yun ko magsurang niya. Kung maumang ganin, inyon lang ni inyong luduod ya. Di na lang ko mo apil. Kaon pa, Noy. Pwede mo ka mo balik og kuha. Sige na, kay mahara ba kayo ni? Kaon tagtaman sa ginawa hangtod nga. Manggamustik ta. Maayo nga development, Rico. At least, naiba na ng imong personal burden. Nasitol naman mo ni Ila, hinaot nga sunod ni mong masitol mo ang inyo ni Attorney Jane. Paningkamutan ako, lo. Paningkamutan ako. Akong usbon akong pagpasalamat ni Muel. Dako kay kagnatabang nako. Way problema, uy. Makalaom ka na ako. Nagkapasaylo naman ka na ako, no? Nakapasaylo na lang. Luuya. Nalang naman di ay. Pero, okay na. Dako na ka ng butang. Nausab na lagi ka, no? Ha? Unsay nausab ba? Murag, naana kay buot gamay. Paitas gamay, oy. Pero, may na lang, di ba? Oo. Maayo na kaayo na. Makapabutan kita sa tao ang ma-broken hearted sa? Oh, Kumusta naman ka? Di na ka maghilak magabi eh. Di na mahuot imong dugahan maghuna-huna niya? nakarelate yung sa? Kaayo. Unya ikaw, kumusta naman ka? Naningkamot lang sa hinay-hinay. Oh, sa ato pa, broken-hearted paghihapon ka? Sabi na ko, okay na ka. Dilingon ano ako dali no. Labi pa nga, kanunay na sa di ka makita o makasulti. Sa tinuod lang, lisod ba sa akong part 3 ko? Kana bitong, imong ibalanse imong feelings. Pero at the same time, gusto ni mo ipatigbabaw ang feelings sa usa ka ordinary friend. Oh, Di ba ya sa'yo na, ha? dako agad na akong saan mo eh. Unsaon ka na ako pagbawi sa? Ayaw lang sa nahuna-huna, ah. Isa tolo na imong kaugalingon. Ug, ayaw siyali kayo, uy. Parehas ko na ako. Wala kong muli kayo ni mo. Di atubang ti ka. Ikaw nga mo ihinungdan sa akong mga kasakit. Oh, Pero kay bawo ko, ma-okay raw niya ni ang tanan. Ma-okay ra ni. Kaya ra ni nako. O kung nakahimo ko, imposible sad uy nga dili ka makahimo. Gusto sila. Nakadaig kay ko siyang baruganan. believe talaga ko niya, lo?
layo na kay ko. Monay klase sa babae nga di gyud angay usigan. Yan palo, sa ibot mong pasabot lo. Pangayaban ako siya balik. Dili na mo akong ipasabot. What I'm trying to say is, kana nga klase sa babae, pananglit, naan na siya si mong kinabuhi. Dili gud siya angayng buhian. Pero wala magpasabot nga gitukmod ka nga mubalik pagpaninguha niya. Kung di mo mangganin ang buhaton, siguro nga dili na nimo siya pahilakon pag-usap. Maglisod naman ko analo eh. Maing pagkadagit niya to Regine sa akong kasing-kasing. Aw, wa pa man sabda mahibaw sa mga panghitabo sa umaabot. Ang importante lang unta ni mong buhaton, mao nga sundo nimo ang gibuhat ni Ella diha nimo. At tuba nga si attorney, paningkamuti nga sama kang Ella, imong mahimo nga ipatigbabaw ang professionalism kaysa personal. Kitsa man ni? Wa mo ko'y gi-expect nga bisita karon. Dili ko mo kumpiyansa. Akong anda mo na nga akong pistola. Lord, tabangin ko katubang niya. Pwede mo dayon, attorney? Oh, Rico? Makigistorya ako nimo. Pwede. Nahibaw si Lolo ini. Pwede ka manawag niya. Okay. So, Rico, Salamat. lingkod. Kumusta? O sabi ako ikaalagad nimo. Maayo ka di ka nagpatsama ko. Nag-shorts na ba ako kanina? Bitaw, attorney. Sa tinuod lang. Nablangko na ko. Ha? Labing siguro, before ka ni Anhi, imo na nagiplano ang gusto nimong isulti, wa ba? Oo. Og labing siguro, imo na nanggihan ay daan ang tanan. Sugod sa sinugdanan, kung unsay mga possible nga ako masulti. Og unsaon sa nimo pag-counter, right? Oo, attorney. Oo, attorney. Og labing siguro, nga doon na ka nag-your major nga tuyo na ko, right? Dili na tinuod, attorney. Di na tinuod. Ako magawa sa bayan ng pizza, ha? Kuan, king, naturo ko, ana. Kuan, naturo ko tibok adlaw, ana. Bisan imo pang pangutanon akong lulo. Lula, og among mga silingan. Doon ako mga testigo sa attorney. Ha? Okay, sorry, attorney, sorry. Sorry, naratol ko sa imong mga pangutan ako. Mura mong nagsukit-sukit sa korte. Okay na ka? Na-relax na ka? Oo, attorney. Okay. Balik na sa sinugdanan. Unsa may imong tuyo na ko? Magigabing ka kong balik ni mo, attorney. Makig-amigag balik? Ngano? Nag-away ba gudi ay ta? Pero nalain mo ko ni mo. Nahiubos man ko ni mo. Parehas namang ila. Friends naman nagbalik. Friends na yun nga. Friends. Huwag pakapin. Mao ba? Okay. Sure. Friendship nga way pakapin. Way problema. Need gid ta ana kay in the near future magtrabaho naman gid ta bahin sa business. Sa inyong business. So, mao na to. Okay na ta. Pero, nako'y laing tuyo ni mo, attorney. Unsa man? Attorney, pwede imo lang yun kung hatagan ng chance. Bisan 1 month lang. Or bisan 1 week lang. Rico. Or bisan 1 day lang, attorney. Attorney, usaran yun kaadlaw. Suwayi lang ko. Tanawa na ko din akong hitsura, Rico. Mura naman gani ko.
Nabuang na ka! Attorney, mahal ta kayo ka. Nga dili ka man makasabot, Rico. Dili lagi ta pwede kay parehas tang babae ang gusto. Suwayin lagi ko, attorney. Aron mahibaw ka kung tinuod ba na imong gisulti o di. Nagtuo ka lang nga babae mong gusto. Pero kung makasuway ka lang ko, di ba makaingon ka nga, sayot na yung imong gituhuan. Attorney, sige na. Suwayan na ito, attorney. Sige na. Ayaw pagduol ako. Sige na bito, attorney. Maluoy ka na ako. Mura na kong mabuha mo gunaon na mo. Ayaw ba yung pagduol, hari ko? Kaya kung mo duol gani ka, mapugos ka kung pagpusil ni mo. Oh. Gawas, Rico! Gawas! Wala ba yung kumagkomedya, Rico? Gawas! Gawas! Attorney. Gawas lagi! Gawas ko. Gawas ako. Di ara diri ang pultahan pa ingon sa gawas! Sorry, attorney. Sorry. Oh my God! Nalagaw ang attorney. Mupusil yun siya na ako. Makahimo siya sa magpusil na ako. Ngano? Diba? Ngano nagdagan mo ko? Asa na akong... Nabiyaan ako akong motor. Patay. Mubalik pa ko dito. Tingalik pusil na dyan ko niya dayon. Magtaksi na lang ko eh. God! Ngano ako man ito kibuhat? Hapit ako siya mapatay. Oh my God! Pero diliot na siya mahunong kung wapato na kubuhata. Hapit ako makasa niya. Hapit ko makasa ni Rico. Oh God! Hapit ko makasa. Oh, Rico, naunsa ka? Naunsa ka, oy? Sigpa ako ng kula. Ari, mura sa napaksit akong panit tuloy. Kaya akong aping mo napaksit. Sakita tuloy, Ari. Oh, ingon man ka. Sagpa ako la. Ginahin na sa tanin mong sagpa la. Pero, salamat gahapon la. At least, nakasiguro kong buhi pag yun ko. Unsa? Oy, kaya nga naman di ay, may naitabo ni mo. Oy, naunsa man di ay ka, gitulis ka. Ay, todang imong motorsiklohain man, gikarnap. Jesus, may resep, may nalangwa kapatya. Hapit yun la. Pastilan, ginoo ko. Unya imong gireport sa mga pulis, ha? Nya, tawagan na to si attorney, atong pahibaw sa naitabo nimo. Ayaw. Oh, Ayaw lang la. Ayaw lang yun ha. pastilan, oy. Magpatabang lang tang attorney. Kalimti una ng inyong problema. Ipadaplin lang una na. Ang importante nga, magukod tong nagkarnap sa imong motor. Oh, Wa, karnapang akong motor la. unsa? Pero nga nung ingon man ka nga hapit ka, mamatay. Unsa, nadisgrasya ka? Bebe, wa man lagi ka. Wa man lagi kay pangos. La. Paminawas ako ha. Paminawas ako. La, okay na ko. Ay, nagkabalakan ako. Dili ta manawag na torni ha. Kalimtanin na to la. Unsay kalimtan? Anong kalimtan man? Unsa gyud ay nahitap? La. Shh. Paliyog lang la ha. Paliyog lang. Oh,
no? Unsa man gyud ay kay nahitabo? Dili mahimong magpakahilom lang ko ini. Tawagan ako si attorney. Di ko katuos na itabo na. Suko bisa turnin ako. Suko siya sa akong paghawak niya. Happy dyan ko niya po sila. Ay. Huwag hindi siya pagbatin ako. Bisan gamay. Huwag siya madutlin sa akong paghawak niya. Noon, nasuko siya pag-ayo. Ako rin itong pagtuo nga. Ay gamay siya pagbatin ako. Una-una na ganito na ako. Una-una na ganito na ako. Hapit ko makasa ni Rico. Hapit ako siya mapatay. Mahal ta kayo ka, attorney. My God. My God. Pwede, imo na dyan ko Tagalog chance. Bisa 1 month lang or bisa 1 week lang. Or bisa 1 day lang. Usala dyan ka adlaw, attorney. Suwayi lang ko. Kalit kayo ang paghita po. Nagtuo ka lang nga babae ang imong gusto. Pero makasuway ka na ako. Di ba makaingon ka nga? Sayod na ang imong kituhuan. Sige na, attorney. Suwayan na to. Sige na. Oh my God! My God! Nahadlo ko sa sunod nga mahitabo mao nga ako itong gibuhat. Nahadlo kong tinuod o niya ang iyang gituhuan. Mao nga ako itong nabuhat. Sinang sala. Nitugan ka si Rico. Ako baka aning tubagon. Ako lang ning tubagon. Sige nang ha, kay bisigit ka ayo ko good. Ako raw niya istoryahon si Rico. Sige, attorney. Salamat kaayo, attorney, ha? Og pasensya na nga. Hello? Ala. Hey. Gipotol namang attorney. Busy gidi ay siya. Taon siya doy. Ako lang yung gi-istorbo da. Pero may na lang. Siya na bahala mutabang ni Rico. La. Bahala na. Na, binawag yung attorney na? Ay! Ay! Sakit da. Adi apa, kinigyang semento ang sukmagaran. Aran, dili ang pagkasakit. Ayaw kasako na ako nga ninawag kong attorney. Kaya nabalaka ka ako ni mo og nagpatabang lang ko niya. Og nisaad siya nga makiksulti ra siya ni mo. Basin on niya or ogma ba kay busy pa kuno siya kaayaran. Morning, gisulti? Maura, kay busy lagi siya. Kamu na lang inyo pag-istorya niya gid kay unsa ginahitabo nimo, ha? Unsa ginahitabo? La. Mangyo na sa kunin mo la. Ayaw na diyog usbag po na wag ni attorney la. Si Don Marco rin akong istoryahan ugma. Si akong dulo ng bili si attorney. Ay. Grabe pag yun ay iyang kahiubos ni attorney. Kay dili pa man yun siya mo dool ini. Basta. Kay nakasulti na kong attorney. Okay na to.
Kalapad na sa kong uwi. Gusto na kong matog pero dili ko makatog. Mahal na kayo ka, attorney. My God. Ngano dili magyo kamawasa kung una-una, Rico. Ngano man. Suwayin lagi ko. Pero may bawa ako tinuod ba ng imong gisulti o di? Tabuang nagyo ko ini. Ngano na igod ini bangko? Ngano apektado ang mga kaayo ko? Ngano man? Kisa man nun. Kisa may manawag na ko ining orasa. Oh, uy, si Rico. Hello? Salamat imo kong gitubag yan. Murong mabuang. Noon sa day ka. Asa ka karon? Ngano day ka? O sila ginahitabo. Wa pagi ka musulti. Sige lang. Mag-istorya ra tawag ma. Ang importante lang nga, nagka-istorya ta karon. At least naa ka. Anda maminaw na ako. Makatuog na ko ini. El, sorry sa pag-istorbo sa imong pagkatuog ha. Lain na sa nang utang ako nimo. Salamat. Bye. Rico, tayong pauna. Yan naman kiputuloy. Pero, unsa man yung problema? Nga naman kang naghilak man siyag maayo. Si Attorney Jane nasad ka ha? What? Mo-resign ka? Yes, sir. Attorney Unsaguni, I was expecting ngang bahin sa tong project sa Canada nga itong niskutan. Usagunin, nganong imo man kong gitagaan ining resignation letter? Bahin na basad ni Rico? Yes, sir. My goodness. Mahimo bang imo nagkonsultihan kung unsa ning hitabuha? Andam kong maminaw. Sir, I almost killed him. Oh, Kung di mo ko ipa-aresto, sir, okay ra. Andam ko mo dawat. my God. I'm so sorry, sir. I'm sorry. My God, attorney. Hindi ko pagkatuoy ni. Usa ba di ay nahitabo? Ug nganong? My God, Lord. May gibuhat ba si Rico nimo? Aduna ba, attorney? Sir, Unsay nahitabo? Unsay gibuhat sa kong apo? Okay. Take your time. Ipagawas na tanan. Hilak. Pero ayaw pagawas ng kwartuha nga di ka mo sultis tanan. Magpaabot ko, Atty. J. Basta ra ha. Wadyo kailangang sultihan bayad ini akong problema ron. Sakto na tong nitawag ka ni attorney. Pero la, ayaw na taon to usba. Palihog lang la. Do nga naman gudi ay. Magikaaway ka. Mga piligrong tao. Ha?
na miligro ang imong kinabuhi, Rico. Wa lagi la. Okay na ko. Unya nga nung ingon anak man ng imong sinultihan. Ako ra ba, Rico, wa ko'y tarungtog. Nabala ka kog maayon nimo. Nahadlok na ra bagyod ko ha, pero nagpaisog-isog lang ko. Kinsa man din ang imong mga gikain kwentroy? Kinsa man? Nisod kag bisyo, unya imong gibangga ang mga daotang tao. Layuan sa sa imong naabtan lawi. Agay, nagisgot ka gud hapit ka mamatay. Wa manggod. Ano wa? Nagisgot ka gabi eh. Luspad kay kasi mong pag-abot. Pananaw ra to nimo la. Ako king nanadong. Kay klaro ka kang nalisang gabi sa imong pag-abot. Unya mo ingon na ka nga ako na tong pananaw. Ayaw ko kabuangin ko ha. Kung naunsa ka man pagsultis tinuod in taon. Kung kinsa na mga tao nga imong naengkwentro, tugaan taon. Pagkigsulti ni attorney, aron magmalinaon ko. Tugaan niyas tinuod, tugaan niyas tanan. Oh, Nakadungog ka sa akong gisulti. la oo. La pero akong usbon ha. Ayaw pa nabi di bisang kinsa bahin ini. Sige. Basta kay sumbong yun ni attorney ha. Patabang niya og ni Don Marco. Aron ka pa nalipdan ka. My God. My God. I'm so sorry, sir. I'm so sorry. This is personal matter, attorney. Ugway labot ang imong trabaho sa netabo. Dili na kumadawat ang imong resignation. Pero tagaan tikag 1 month leave. No, sir. I don't deserve that. Dili ko huwis, attorney. Pero akong nakita nga self-defense ang imong gibuhat. Your vacation take effect immediately, and I apologize for what Rico did. Sa simbahan ta magkita il. Pato naman kog ilis. Ha? Oh, sige. Tiwasan na ako akong gibuhat, then moadto na dayon ko. Ayaw lang gud pagkapura. Unahan na imong gibuhat. I-text lang ko kung padong na ka. Okay. Bye. May gani okay ra sa ila makikistoryan ako. Pero unsa man ako pagsulti niya? Unsa man ako pagsugilon niya sa nitabo na dili siya masakitan. Oh, si Lolo. Hello? Lo? Kini na lang t-shirt akong sulubon, oy. Malangan ako kun mamili ba kong sulubon. Tingalig na turon si Rico sa simbahan. Oh, naabot na gid lagi kay nanawag na. Hello, Rico. Huwat lang gamay ha, kay maupagin akong pag-ilis. El? Bita mo na yun. Kaya patawag ko ni Don Marco. Okay. Sige. El, sorry ha. Mag-istorya na niya tagbalik. Okay. Sige. Sorry din kayo, El. Sorry. Huwag salamat. Bye. Bye. Okay ra ka ni kong gibuhat. Nga mura lang kong reserba kanuday. Maghuwat lang kung kanos akin hanglanon. Okay ra ka ni. Dugal lang niya, boss. Plate, boss, oh. Uy, kamay-kamay yan eh, sir. Bisan 500 lang. Keep the change na lang, sir.
Nanumurag suko mo tong tingog ni Lolo. Baho na kasya sa nitabo. Misumong ka niya si attorney. Nakaharon si attorney dito sa opisina ni Lolo. Thank you, guard. Oh, si attorney. Nagdali siya paggawas paingon sa parking lot. Di lang ako malahos. Huwag na ako maabot siya sa kanan. May taguan siya makakita na ako. Si Rico. Nakakita di ay tingali siya na ako. Maong midali siya talikod. Nagmahay ko sa kong kipuhat. I could have done better. Pwede naman utag ako siya gisagpa pa. O di ba? Girisling na ako siya. Pero ako siyang gitiunan sa pistola. O gapit ako makablit ang pistola. I'm sorry, Rico. I'm sorry. Nakasakay na siya siyang auto. Safe na ko. Hapdos mo tayo pamatiyo ng hulugan. Mura mo kong gilang katawag kasing-kasing. O gusto ko muilak. Pero di lang ko kay nitanaw biyan akong guard. Natinga-tingali siya nga. Uwa ko mo doon na turne. Oh, si Lolo. Hello? Lo? Asa naman ka? Yan ako gawa sa building, Lo. Bato na akong sod. Di na lang ta mamalik sa syudad na turne. Di lang ta sa probinsya. Pusaan na yung patator ni. Ako smain labra ka na ako. Mahal ta kayo ka, attorney. Rico. Rico. Ginoo, wagad ko mahibaw sa ginahitabo sa akong apa. Pero ikaw nahibaw ka gyud. Kung unsa man ni, in town, maluoy ka. Panalipdi siya. Ayaw in town pasagdi si Rico nga matumpawak sa kalautan. Maayo! Oy, Maayo! si Ella. Nang sala? Nang! Ganun ni aman ning bata. Kadali, Ella! Nana! Lingkod day, lingkod. Salamat, Nang. Wara ba si Rico? Okay, bawo ko nang ni anhilang ko kay pag ato na ko sa iyong tindahan, wa man gud ka. Ingon man ang inyong tindira nga, di ko no ka mo adto karon maong ni anhi ko. No worry lang, basi naunsa ka. Salamat, Inday. Ay, wa man ko'y gipamati. Wa lang ko's kondisyon nga mo gawas. Si Rico nang, unsa tayong problema? Good morning, Lo. Lingkod. Oh, Naibaw ka bag unsay akong gibati ron? wa, Lo, pero murag naglagot ka. Oh, naglagot ko. Oh, katag-an niya ko. Ug naibaw ka bag kinsay akong gikalagutan? Wa, Lo. Pero murag ako. Oh, ikaw? Oh, katag-an niya gihapon ko. Ay, Lo, ngano makalo? Ngano day? Lo, unsa di akong saan mo?
Ano di ka sa iyong gibuhat, lo? Pangutan lang imong kaugalingon, unsay mong gibuhat ni attorney. Nagkaingon man siyang hapit kaniya mapusili. Oh, Ambot unsay sod na lang imong utok, nga di mangyog na makat-on bisan unsaon nga mahimong disente. Kung napatay ka pa ni attorney, ha? Kung napatay ka pa niya, lisod ko di ay ang magpakadisente. Lisod yun. Nga bisan gastuhan kapag milyon, aron lang mahimo kang disenteng tao. Mugawas lang yun gihapon ang imong pagka-otok squatter. oh. Oh. Pasensya na sa akong gisulti. Nagkalitan lang ko. Ako'y mga pasensya na mo, lo. Nganong imong gihubo ka ng imong relo? Ako na ning uli. Oh. Tanang niya mong gihatan ako nga. Niaron ako, lo. Ako uli karon dayon. Oh, apil lang ang t-shirt nga. Mahal kayo. Isulob ka na pagbalik. Huwag ka ng relo kuhaan, ha? Dili, lo. Ako ning iulit mo tanan. Kaya relo. Kini t-shirt, kini kasunis, kini sapatos. Apil na lang medyas og kini boxer, lo. Ako ning iulit tanan. Unya maghubo ka. Basta kay iulit ako tanan, lo, nga imong gihatag nako. Apil na niya akong pitako. Og kaning suot ni. Lo, og kalinti nga may apo kang gikan sa squatter. Rico, ayaw ko gingnayin, eh. Ayaw ko gingnayin, eh. Magkalintan na ba't, lo? Aro dili na ka magproblema na ako kay squatter sa kutok. Rico, Pasensya, lo, ha. Pasensya na yung anil ako. Pasensya kayo. Rico, paminawa ko. Uno nga ka ng imong paghubo, Rico. Gi asa ubuon ng midyasa, uy! Rico, sama. Rico, patuon ako, ha? Rico, sama. Di ka mo pa. Lo! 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 Ano ikaw kasi mudugan, lo! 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 One month nga leave. Ako ni gamiton aron makaduaw ko sa akong pamilya sa Canada. Mami, magkita noon, tata. O galing lang kay Waka na. Dili na ta magkita sa ako niya pag-ana. Daghan unta kayo kung isumbong ni mo. Daghan pa unta kayo, Mami. Kinsa ba ning? Si Carol ba di ini? May gusto lang tingali siyang i-clarify sa akong mga instructions. Hello, Carol? Oh, unsa? Oh my God! No! No! Lord, kung may dautan man ganing mahitabon, Lolo, ako di mapasok na ini. May magnaminaw lang ko niya. May magmatuo na lang ko. May bawal na lang ko magpadasa kay ubos sa iyang pag-insulto na ko. No. Buhata tanan unsay akong buhaton, Doc. Please do everything. Si attorney. Okay, Doc. Thank you. Thank you. Oh, si Rico. Nilingaw siya nga nitanaw ko niya.
Mula ko na lang ko. Okay na nga niya siya sa ospital nga motima ni Lulo. Mas nahibaw siya kung siya ang nga buhaton. Rico, kadiyot lang. Oh, Ayaw paglakaw, ha? O pa tama ka siguro kung sa sitwasyon ni Don Marco. Mahimong anytime from now, may isulti na to ang doktor. Oh. Okay. I know dili na unta ko angay pang makigsulti nimo. Pero this is not about us, Rico. It's about him. Walang una tayo personalay. okay. Yes, Doc. Okay, Doc. Yes, Doc. Huwag yun siya mabiya. Gimonitor yun niya si Lulo. Pero di na ako pwede mo dool niya. Di na ako pwede mag-istorya niya. Doon ako magtambay sa kapilya ng hospital. Asa ganito tapita. Sige, Doc. Salamat, Doc. Oh, nilakaw si Rico. Sama to siya paingon. Hello, Doc? Okay, Doc. Maghuwat mi sa ilang instructions, Doc. Thank you. Oh, sama to siya paingon. Nga nung milakaw man siya. Mubiya siya nga dili pa stable si Don Marco. Ayaw ba yung kita ang sulti ni Rico daya nga nisulti ko ni mo, ha? Og ayaw kita ang sulti mong papa bahin ini. Piligro in taon, daghan mahibaw ini. Makalaom ka nang. Dili ko manabiog, dili ko magsaba ni Rico nga nisulti ka nako. Pero, kinsa magay gusto mo patay ni Rico lang? Maogyod na gisigihan na ko pangutana nga wag gyud tubag. Ila, guol na gyud kay Koday. Pero hinoon, labing siguro nga nag-istorya na turon sila si Attorney Jean og Don Marco. Magpatabang man to siya nila. Okay nang. Mayo hinuon. Mayo hinuon nga niduol siya ni attorney. Ay, pastilan, Ginoo. Panaliptiin taon kikan sa mga daotan si Rico. Maluoy, kain taon, Ginoo. Lord, ikaw na lang dyan bahala ni Lulo, ha? Murag babuak naman ko niya akong ugod. Ano kaya pa kung sa iyong nahon o kunahon na? Lord, ikaw na lang dyan bahala. Ikaw. Oh. Attorney? Mao tingali ni asaktong oras og lugar. Nga angay ko mangayog pasaylo ni Rico. Oh. Pasaylo ako, Rico. Labi na akong watay personal like karon din. Abi na akong bahay na ni Lolo katong pwedeng isgutan. Oh. Pero labing siguro, kining nahitabo ni Don Marco may kalabutan sa nahitabo nato. Inaot na makapasaylo ka na ako, Rico. Ako kasarong sa... Pero dili to mo'y sakto. Dili to mo'y angay na kong buhaton. Pasensya, sad. Pasensya. Unsaon nga. Otok squatter mangod ko. Sakto si Lolo. Bisang gastuhan pa kong milyon. Para lang mahimong disinting tao. Mupatigbabaw yun ang akong pag-autok squatter. Mao nga kung nangayo kag pasaylo na ko. Mangayo sa kong pasaylo ni mo. Patas na ta. Si Lola. Excuse me, attorney.
Hello? La? Nakahimo pagsulti si Don Marco gingon adto kang Rico. Sakto si Lolo. Bisag gastuhan pa kong milyon para lang mahimong disinting tao. Mupatigbabaw yun ang akong pag-autok squatter. Oh my God. Mao ka nga giatake si Don Marco. Nagkalalis ka sila ni Rico og kinitungod na ako. Oh my God. Sakto si Lolo. Bisag gastuhan pa kong milyon para lang mahimong disinting tao. Mupatigbabaw yun ang akong pag-autok squatter. Kasakit ka sa iyang tughan pagkatungog niya sa gisulti ni Don Marco. Kaluoy niya. Kaluoy ni Rico. Nameron ni attorney sa ospital lang kay gitake si Don Marco. Jesus Maria Joseph Ginoo ko. Hala, oy, kagol ba, ana? Iyan po lang siya la. Oy, ako gid siyang iampo. La, basi malugi pa kong uli ha. Langhid lang ko daan ha. Di aman siya ila diridong. Niyari siya kay nabala ka lagi na ako. Abinyag na unsa ko. Kay wa man ko mo ato sa tendahan. Ah, okay. Mainon la. Pwede ko mag-isulti nila? God, I need your guidance. Please enlighten me. Wa pa ko makasabot sa tanan. Pero kining nahitabo karon nga nagkita gihapon mi og nagkasulti after sa nahitabo gahapon. Sign na ba ni nga angay kong musuway? Suway lang ko attorney. Bisaw sa kabuan lang. Bisaw sa simana. O bisaw sa kaadlaw. Nahadlok ko, Lord. Nahadlok ko sa akong kaugalingon. Nahadlok ko nga musud og laing relasyon. Pero bisan sa daghan ng mga higayon nga milikay ko, sa kadaghan ng higayon nga misuway ko nga magpalayo, magkadugol man gyud mi. Ang kahigayonan magid ang mupaduol na mo sa usag-usa. Unsa may akong buhaton, Lord? Musuway lang pagid ko. Tagaan pa na ko higayon ang akong kaugalingon uban ni Rico. Please enlighten me, Lord. Please. Thank you ha. May concern ka rin, Lola. Siyempre, uy. Nagisgot ko tag imong problema. Nagtuo kog sinang sela. Abi na kog doon na siya gipamati ba kay wa masagot siya mo ato siyang tindahan. Kung di ka busy, diha lang sa ka ha. May na lang, doon na siya ikauban. Oh, kung di malayo yung papa. Wa man sad si Papa. Toa sa probinsya, nagmeeting sila sa iyang maigsoon. Next week pati nga lito siya mo pauli. Mo ba? Sige, kuyugin lang sa Lola diha. Kumusta naman si Don Marco? Okay na siya? Wala yung pagtabang sa mga doktor. Iyan po siya. Iapil siya sa mong pagampo. Sure. Lord, tagai ko kusog ha. Og tagai ko laing sign nga mauna ni ang imong go signal. O kung imo magyong pagbuot ka mo try ko niya. Tagai lang kog sign. Kay bahugit ka nga nakuyawan ko, Lord. Nakuyawan ka ayo ko karon. Pero uban nilang gyud ko.
Suportahin lang yun ko. Oh, tuara siya. Wa pa sila mo manong istorya ni ng sala. Muhinay lang kog tuol niya aron. Dili maistorbo ang ilang panagsulti. Sultihan yun na ako nga. Nakamig ako na mo yun. Sige lang. Magkabawi ulit ko sa akong mga atrason mo. Akong promise. Mubawi di ko nimo. Ampi mo nung lahat. Si Ella? Si Ella ang iyang kaistorya? Si Ella ang iyang kasulti karon. Magpalayo ko. Samtang wa pa siya makabantayin ako. Okay. Okay. Relax. Relax. Klaro ang message ni Lord. Dili mi para sa usag-usa. Oh. Hello? Dr. Nacorda? Sige ha. Ako pang i-check si Don Marco kung naunsa na siya. Okay, Rico. Makigsulti na to si Dr. Nacorda. Oh, okay, attorney. El, makiksulti ko na mo ang doktor. Bye. Sunod lang. Naanak ko, attorney. Magsulti mo ko na lang ang doktor nang nakadungog man ko sa tingog ni Attorney Jane. Pastilan, oy. Wa lang untay daot ang mahitabo ni Don Marco. Bisan wa gid ko maamat niya, pero dako gid kaayo kog utang kabubuton niya sa iyang pagtabang namo ni Rico. Sila ni Attorney Jane. Ato lagi gi-apil sa atong pag-ampo si Don Marco nang nga lugwayan pa untang yang kinabuhi. Okay ra kaday ila. Kung magrosaryo ta. Okay na nang. Way problema. Salamat taon. Okay na si Lolo. Dili pa siya okay. Bisan og out of danger na siya, wa na magpasabot nga okay na siya. Nakadungog ka sa gisulti ni Dr. Nacorda? Extra precautions ang gikinahanglan. Buot ipasabot nga mag-amping kita sa tanang higayon. Oo, attorney. Mulakaw ko. May mga asikasuhon on ako. Then mabalik na ko din he. Sige, attorney. Kung may mga pangutana ka, tawagin lang ko. Okay, attorney. Sige. Sige, attorney. Nilakaw na sa attorney. Magkadimao baka ako ini. Aw, panigamutan ko. Unsa ako pagkatong kundi maningkamot. Panahon na nga. Akong ipakita niya, attorney. Nga di sa ko inutil eh. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang kandila di ay. Wa mapaong nang. O gyapon mapaong. Ako na lang nang. Ay, faita gining pangagmata. Mahungaw naman ng hangin ni Goyap. Asa di mo postiso nang? O lagi na mo sulupa. Limtan, kung salob. O di ay. Nang, adoon sa na ko ang bakery ha. Lilion lang na ako. Mabalik na ko. Oh, sige day ila. Adto asa dito day. Unya, pagdaog pan, inigbalik ni mo. Sure nang. Sige nang, ato sa ako nang. Nahipos ra gyud ako ang mga nagkatag na akong mga gamit. Pero ang akong utok, disorganized pagihapon. Dili man unta ko ingon ani. Pero ngano naingon man ko ini? Murag dili naman ni ako. Sa una, kung maglibog ko, mutake lang og seconds or minutes, ma-okay na dayon ko. Tungod kay dili ko daling matarog. Dili ko daling maapektuhan. Pero karon, lahian na gid uy. Dili
dili na gid ako. Dili na gyud. Suway lang gud ko, attorney. Suway lang gud ko. Rico. Kanus ka ni ko last ka nagpa-apekto sa lalaki? High school? Unya karon? Patay. Wa mo kasabot ining uban pilapan, eh. Suway na jud ako. Suway ako nagsabutin. Unsa naman tani, eh. Unya lang ako manawag na turni ko. Di yun makaya. Ang uban ra ba ini? Okay pa unsa itubag. Ay. Panahon man yun tingali nga. Ako rin yung sirisuo ng tanan. Bahin ni Lolo. Panahon na gini. Aron dili na siya kaingon nga utok squatter ko. Duoy sa taon namong mga taga-squatter, eh. Lahit ni may utok. Buwes, akong ipakita ni mo lo. Nga ang utok squatter ang nga ikapasigarag mo. Oh my God! Nakatuog ko! Gusto, nakainom man di ay ko. Unsa na ba oras? Uyala, hapon naman di ay. Wa ka manawag si Rico. Asa man tong akong phone? Diri raman to ganina. Naasasaw ka. Nahagbong na itingali na ipagkatuog na ako. Pila na ka ni ka, Miss Cole. Wa? Why, Miss Cole? Wa manawag si Rico. Tingalig nag-text. Wa, sad. Ni-message tingali. Wa, gihapon. Buot ba niyang ipasabot nga? Wa na siya makinahanglan sa akong assistance. Oh, okay. Fine. Pero, si Don Marco, naatiman ka niyang tarong. Dili pwedeng ako na siyang pasagtan. Bisag apo pa siya ni Don Marco, pero daghan pa siya wa mahibaw, eh. Og dili na ko mahimong i-compromise ang kahimtang ni Don Marco. Finally, nanawag na yun. Hello, Rico? Rio? Hala, sorry. Pasensya gid ha. Ang ako magun pagbasa gud kay Rico. Ang apo ni boss ba? Sorry ha. Unsa man nanta? Mao ba? Okay, sure. No problem. Okay, sige. Bye. Bye-bye. My goodness. Abi kita kong siya. Rico kita nga akong basa. Pero Rio di ay. The old me should be back. No. Dili should. Must. Sige, bye. Tawag lang yung balik kung may lain pa kapangutana. Ay, nga nung sige man siya panawag. Nag-fill up ko na siya form para ni Don Marco ng unya, daghan siya wa kayo masabti. Ha? Nga nung siya man nag-fill up. Siya to na di ay. Nilakaw pa mo ko na si attorney. Wa pa mo balik.
Pero may nalang nga, nindot ang ibalita bahay ni Don Marco. Nga luwas na kini sa peligro. Maugid nang. Mao na pinaka-importante. Mga una ta. Sige na, mga una ta ng dani mong pan. Di na hinoon init da. O di ay no. Nalimot na malang ko nang. Sige, mga na ta. Luya gid taon tan. Luya gid tanaw ng mga tao nga masakit. Bisag unsa pa kadagan sa kwarta. Pero mahigda yun ang hingdaanan nga. Adjust. Nya. Naidagang tubo ang kitaod. Nya. Dapat yung oxygen. Anong kalinit lang sa mga kwartahan nga masakit. Kaya ilang mga kwarto, nindot. Limpyo kayo. Wa pa yung sapa. Unsa siyang oras na transfer din eh? Alas 4 matigal dito kapin. Okay. Ako yung mga papel nga gipilapan ganina. Pero wala na ako manawag nimo aron di ka maisturbo. Wara man sa kakay problema. Naaman pero nanawag ra kong ila. Bakasyon biya nimo. Tempa, pwede naman ka di man eh. Oh. Tagay lang unya ako sa mga importante nga impormasyon bahay ni Lolo aron di ako kinahanglan pa nga mo samok nimo. Sure. Wala problema. Kung naang imong laptop, ako rin isend sa imong email ang important information about sa iyang health. Kung pwede, di lang about siyang health. Katunggan naman tingalin na ako nga mahibaw ang tanan about niya. Di ba? Sure. Sige. Ako rin i-provide nimo ang tanan. Pasensya na gyud ila. Mamarisyo na yung una ko na mo karon. Makabawi na lagi ko. Okay ra, oy. Wa gyud problema. Pero mas maayo imong i-text or i-PM ang tanan nga angay na kung dadon diha aron way malimtan. Sige. Ano na lang. Akong i-PM nimo ha. Sige. Bye-bye. Bye. Si Rico na sad to. Nang. Doon na siya ipatod sa ospital. Iyang laptop o mga personal niyang gamit. Sige, atong ihatod aron makaduaw sa ni Don Marco. Sige, Nang. Na siya gichat. Nangayo mo kung lista siyang ipahatod aron way malimtan Nang. Sige, basahan na yun ila. Nagkasulti mi sa iyang doktor. Ugma sa buntag, if stable na si sir, ilan ang tangtangon ng oxygen o kanang uban nga gitaod gawa sa IV. Ivy? IV? Kanang dextrose. Dextrose. Actually, ang dextrose usa lang sa mga IV fluids. Pero ang mga tao, dextrose ilang itawag sa tanan. Dextrose di ka binisayaan ng imong giingon nga IV, no? Whatever. Sige na. Dili na ako magdugay. Ikaw na bahala ni Don Marco, ha? O ako rin isend sa imong email ang gikinahanglan nimong information. Thank you. Niyap sa takong dugan. Pero di ko badayon eh. Di na ko angay kalimtan nga hapit ko niya pa sila. Kaya rin ako. Kaya rin ako siyang kalimtan. Plete na mo dong kuwang nagpiso. Okay na dong ha. Nakoy piso Nang. Okay na, miss. Ayun na. Salamat. Salamat. Hinay lang Nang. Kahina ni guglihok sa tagawang. Ako nang tawagan si Rico Nang ha. Ako pahibaon nga na anata. Si Attorney Jean! Attorney!
Attorney Jane! Oh, nang sala? Ay, salamat. Salamat nakadungogitan ka, attorney. Ay, kuyog miniila, attorney. To ara ay, tara siya ay. Gitawgan si Rico. Gipahibaw nga, niya nami, naghatod mi siyang mga gamit. Siya naman sa di mo banta ni Don Marco. Oo nang. Pero, dili ra pa pwede bisitahon si Don Marco nang. Diri ra gid mo sa gawas maghuwat ni Rico. Kuhaon na niya. Mao ba di ay, attorney? Pasensya gid nang ha. Okay ra, attorney, ay. Sige nang ha. Tuwa pa sa atbang ako sakyanan. Akadiyot sa attorney. Ay, kumusta naman to ang akong gihangyo nimo? Bahay ni Rico. Katubang hulga sa iyang kinabuhi. Oh. Naati man na to, tana. Ayaw ka bala ka nang. Wala manghilabot ni Rico. Wala magsamok-samok niya. Mao ba, attorney? O salamat yun kaayo, ha? Ginoo ra gyud magbaw sa imong kaayo, attorney. Dagan, di kayong salamat. Way problema nang. Ay, salamat gid kaayo. Salamat. Oh, Ay, hi. Sige. Una na ko ninyo. ay, nagdali to sa attorney. Kay to pa sa atbang iyang sakyanan. Mao di ay. Ang saman, anion ta ni Rico? Ha? Dili man da pwede bisitahon si Don Marco. Lagi nang. Maghuwat na lang taniya nang. Ay, ato ta ay. Manglingkod lang ta dito nang. Nala, sige. This is crazy. Nagkurugid ko. Dili ko angay mo feel og ingon ani. Wa gyud rason nga mobati ko ini. Hi, attorney! Nganong nairitaman ko niya? Unsa may sa niya nako? Unsa may akong problema? Unsa may problema nimo, Jane? Unsa man? Oh, narang duha ay. Di na mo nag-date duha. Uy, hala? Naabot talaga ka pa? Ingon pa ni Ila nga sunod semana pa ka mo balik. Disgrasya sa motor, imong tiyo mayok ila. Tuwara sa ospital. Sa probinsya pa? Yan sa syudad. Ay, mao ni imong manghod nga perting si Pata pagkabata imok na? Nawala. Dito naman sila nanagko sa probinsya, God. Ako ramay nagpabilin ni sa syudad, uban ni aning papa. Oo, kay nagbuwag man di itong imong mama o papa na. Oh, eto, di doon mo. Naghatod mi sa mga gamit ni Rico sa ospital pa. Siya naman si bantay ni Don Marco. Gisugat raming Rico sa gawas, kay dili man gihapon paduawan. Nga ba di ay? Nausa di si Don Marco. Giatake sa kasing-kasing. Hala no. Lord, markabahala niya akong bato na. Nasugdan na ako katubang akong pagkadugong ko imperial. Support lang yun, Lord, ha? Supportari lang yun ko. Sigurado man yun yung magkadagma-dagma ko ba? Pero kung naa ka, back up ka na ako. Ma-okay rin ko. Oh, diba? Si Lulun Lilyuk. Oh. Lo? Rico. Oo. Ako ni. Lo, salamat nga. Nga nakabat ko na ka. Ay, sagsulti lo ha. Ako sa pebo ng nurse. Salamat. Salamat. Huwag ka mo biya. Lo, ay sagsulti lo. Bawal pa namang sisulti. Dali pahiyang ko. Lo, ay sa palabig kalipay kay bawal gyapon nimo.
Abi manggod na ko. Mibiya ka na gyud. Nag-uul kay ko. Lo, di ka pwede mag-uol bawal sa nimo. Unsa di ay dili bawal. Chill lang. Mao na dili bawal. Basta, agwantaha lang una. Mangutan na tas doktor ug maon sa pay mga dili bawal nimo. Sa pagkakaroon lo, chill lang na, okay? Salamat. Nailanong kas lulo. Ay, lamian na katuog ko eh. Pero di pa ko pwede matuog. Kinala mabasa man nila ako tanan nga. Gisaya ni attorney. Balag, wapay ko kasabot unsa ning uban. Medyo nahubog na yun ko na. Makatog na yun ko ng taon-taon. Ug mawa na ning kalibog sa akong utok. Asa naman itong sa amin? Dera. Be. Istoryahon ako akong kaugalingon, be. Okay. Paminaw, ha? Paminaw, Jane, ha? Dili ka angay magselos ni Ella. Dili ka angay mangiki. Unless kung siya ay mong nagustuhan. Pero wa man. Wa kay feelings ni Ella. Tuwa man ka na fall ni Rico nga parehas ni mong lalaki. Maluwi sa ka na ko, attorney. Mahal ta kayo ka. Marang gubuang siguro muna ni mo. Ako na may murag mabuang karon, Rico. Ako na murag mabuang sige ko na una ni mo. Mirisin ako. Ikapila bitaw siya ni Suway. Pero ikapila sa ako sige sa likway. Hinitalaw ko. Nagpadako sa bakak nga akong gipugos nga mo itinuod sa akong pagkatao. So ayun lagi ko, attorney. Di ba makaingon ka nga sa'yo ang imong gituhan nga babae mong gusto? Pero uwahin na. Bisan pag magbahay pa ko, uwahin na. Matay. Wa pa ko kasabot ining ang mga gisede attorney nako eh. Ay. Pero dili ko mutanan niya. Dili ko mga tabang niya. Dili siya ra ang makapasabot nako ini. Dili kay siya ra makamao. Wa ka lang masayod, Rico. Wa ka lang masayod. Unsa ka dako sa kong kalipay nga wa ka mo biya. Nahibaw ko. Dako kayo ang sa nga akong nahimo. Lo, ayaw na itong iskutiro. Musakit na sana imong dughan. Anak man yun ang natas kasuko ba? Di na takabante nga makasulti tagbati. Kasabot sa kuha na, lo. Ay, tuod eh, lo. Ingon ni Dr. Nakorda ganina ba pag anhin niya nga after sa tulo ka adlaw nga okay na yun ka, pwede na ka ma-discharge. Wa man ko nimo pukawa pag anhin niya. Ay, ingon man siya, lo nga, di na kapukaon. Mayaw mong gano'n mong pagkatuog, lo. Mao ba? Pero ang kanunay gud na kong gipasalamatan. Mao nga inigbukan ako sa akong mga mata. Ikaw gud dayon na nga akong makita.
tuod. Wa lagi good mo anhi si attorney. Di naman siya atong wapakay panimuot lo. Tingali, di bakasyon na to siya. Lo, ako biyang gipangayo ni attorney ang uban ng mga personal information. Labi na sa imong health records. Sorry lo ha. Kay ako man gud ginihini og study kay naka-decide man ko nga dili na magsalig ni attorney labi na bahin mo. That's good news. Sure ka lo? Kuyawan biya ko kay bilog masuko ka. Ay, muna'y dugay na nakong gipangandoy, Rico. Nga mo apel ka na gyud sa kong personal nga kinabuhi. Salamat, Rico. Salamat sa Diyos. Ngayon na yung gidungog ang dugay na nakong gipangayo niya. Salamat, Ginoo. Salamat. Aw, mayo noon nga nibalik ang trabaho si Rico ni Don Marco. Unya, ay mag-eskwela. Ay, naaraman sad ko no say bakanting oras para sa pag-eskwela lamok. Mausad na bintahaan ng online, no? Kay pwede ra gyud ay bisag asa ka. Oo, yun na. Masinso na yun nagmayos ni Rico. Hinaot pa unta. Kumusta? Okay na lo. Aw, doon sa ko'y dagang problema. Pero dagan sa kong kapangutan-an lo. Ayaw pa na gana pagpangutanan ako, ha? Aw, kung mga confidential na lo, ikaw gid akong pangutanon. Kanus ka mo duaw na ko. Karong Sabado lo, muanha pa nimo. Sige, apo. Magpaabot ko nimo. Sige lo. Amping yun ha. Giti man na magkakagtarong sa mga katabang diha. Huwag kaya ngayong kabalakan. Ilarag kong giatiman. Sige, apo. See you on Saturday. Sige lo. Punuan sang utok eh. Kuwas ko mo dahom nga. Dako-dako dirig story siyang utok. Kamapura mo sa deko? Aw, doon na ko'y di sa dyan tayo na ako masabtan. Kung may problema, ayaw pa nagana pagkonsulta na ako. Thank you na lang, attorney. Pero, kutom sa akong mahimo, di na ako magpaduol pa nimo. Aron dali ako makalimot. Nga no day, kuhaon ako sa ilang nga personal secretary. Uy, di ba? Bitaw no? Ako lang kuhaon nga sekretary sa ila. Pero, unsaon man ako siya sa pagpasabutan. Sutihan ako sa tinuod. Ay, unsaon ka pagpaagi sa? Lisura, oy. Ay, asa man tagtawahan na, oy. Hapit naman mo sa kauras. Wa pa magkit siya. Mangin dyan, matingali tong rikuha to. El! Baya, tingsi lang ay. Late na sad ka ha. Sorry, ma'am. Sorry, ma'am. Unsa na itong istoryahan? Problema na sad? Oh, dili. Dili problema. Trabaho para nimo. Sure, oy. Lagi! More pa. Naay mo kuha ni mga personal secretary. Ha? Kinsa man? Kinsa lagi bo? Si Rico Imperial. Ha? 20,000 ang buwan. Ipaagi na sa bangko. Buot di mo ipasabot? Magkita namin ni Rico Imperial sa personal? Di sad. Bagkontak kay mo, pinaagi sa email. Personal secretary man ko. Basta mao na iyang gisulti na ako. Nakita na gid mo niya? Aw, dugay ra. Onya, gwapo siya.
Gwapo kayo! Taas? Ha? Ano sa may taas? Iyang height ba? Murag kami-kami naman tingali? Kanugkon sad, uy. Hangano sa email ram sa mi kutob, uy. Saman, okay ka? Ako na siyang suldihan, aron makasugod din ka. Sige, sige. Okay. Pero ayaw ni isaba si mong papa, ha? Kay maabot na sa doon niya ni Don Marco. Di pa ini pasaba. Ha? Basta, okay na ka, anak. Oo, lagi. May gani, wa pag ko makasugod sa call center nga akong gi-applyan. Ayun na lang anang call center kay masayahay ni mong trabaho. Magkuha na ka sa iyang email. Kung unsa iyang patrabaho ni mo, maor na. Pero, uy, makamao ka ko sa ipatrabaho na ko, Rico. Pastilan, uy. Ikaw pa? Okay, sige, sige. Sure na ha? Ako'y mangutana ni mo kung sure na ba ka. Oo, lagi. Sure na ko. Okay, dali. Manood ta simbahan aron bidisyonan ta. Ha? Aron bidisyonan imong bagong trabaho ba? Nga walang untay bulilyaso. Dali na! Lord, thank you, ha. Imagi kong kitagaan og bagong trabaho. Galing lang sa mga imperial lang gihapon. Wa ba ako kasabot inimbahin na, Lord, kay kausaan na. Nagpadaan ako og mga flowers halos kada adlaw si Rico Imperial. Unya, nahunong ni tungod kay ni hangyo ko. Niatubang ko ni Don Marco. Unya karon, gi-offeran ko og trabaho nga dili ipasaba kang Don Marco. Sakto kang akong pagdawat sa mong offer. Unsa kayo kasulti ni Don Marco no kung mahibaw siya bahin ini? Dili pa ka magawas nga ingrata ko? O, di ba, ipokrita? Hilon lay kay El. Unsa day mong ginuna? Enrico, Hmm? wa pa man ka makasulti niya nga okay na ko sa. Oh, dan ba? Matras ka? Ayog atras. Ano kung kayong 20,000 ang buwan? Paminaw sa, doon na lang ko'y concern ba? Unsa man? Unsa makay kasulti ni Don Marco kung mahibaw siya ini? Di gani na to pahibawon. Nya just in case mahibaw siya. Unsa may ikasulti na ko? Labing siguro, yagi kong tawgon og ipokrita. Ako ginihangyo nga ihunong na ang pagpadaog mga mahalong buwak na ko. Unya karon, udawat ko siyang offer nga mahimong iyang secretary. El, busy si Don Marco. Di na siya makahatag og higayon, anak. In case lang gyud. Aw, inagod nga, for practical reasons, nagkinahanglan og trabaho. Sa tinuod lang, Rico, karon lang biyag yun ako na-realize. Lain gid kaayo. Gawa sa itong personal aspect. Laing buta nga ako mismo ang niresign sa ilang company. O niya, karon. El, ayun na bunaw na. Kita-kita na ba din ha? Siyempre, magtuyok-tuyok na sa gyud na nato ang istorya o mga panghitabo. Ha? Basta. Gawas pa. Wa kahibaw si Rico Imperial nga ikaw akong gikuha. Unsa? Paminaw sa. Iya kong gipapangita og himuon niyang personal secretary. Wa siya mo ingon nga ikaw gyud. Ang iya lang nga kasaligan, makamao ug makatabang niya. So, mao to, ikaw dayon akong nahunanaan kay timing man nga wa pa kay bagong trabaho. Na, samot. Say samot. So, wa pa siya mahibaw nga ako imong gikuha. Unyang mahibaw siya. May labing siguro nga masuko gid siya. Di lagi. Yamot ni Moriko, uy. Ayaw na lang, uy. Di na lang ko. Pangita na naglain. Ha? Pero Ipadayon na lang to na ako akong call center.
Dili ko gusto mahimong katawanan sa mga mata nila ni Don Marco no ug siyang apo nga si Rico Imperial nga imong sangay. Sa ato pa, ang imong gilikayan nga, dili ka mahimong katawanan sa ilang mga mata. Kaayo. Pero sa ilang mga ilong, okay ra ka. Oh. Sa ilang mga mata, adto raman ka diganahan nga mahimong katawanan. Sa ato pa, pwede ra sa ilang mga ilong. Dudan, baba. Way lami. Basta kay dili ko. Dili ko musugot nga mahimo niya secretary. Ay, hala. Naon siya maning bata. Mura man og gikatlan sa sampot. Di man mamuyo, oy. Di man mahimuyo. Mabarog, mulingkod, mabarog na siya. Unya, mubalhin. Unsa may nahitabo niya? Oh, nisaka. Oh, nanaog na siya. Nisaka na siya. Oh, nanaog na siya. Ay, lano kalaban siya kang oy. Psst, hay, reka. Hinaon siya ka man ng taon daw. Doon na lagi. Agay, kasakit ana daw. Naon siya ka man ng taon. Paghinay, og barog. Panggunit. Imo man kong gipakuratan la, nahagbong na noongo. Lano, saba diha, oy. Natikalbong ka, kay wa naman ka makabalance sa imong TL sa sige nimo balik-balik og sa kakanaog. Lano, kanina pagod kang wa mamahimuyo diha, oy. Mulingkod, mubarog, mubalhin og lingkuranan, mubarog na siya, mulingkod na siya, balhin na siya. Hangtod nga, nagsakakanaog sa agdanan, na di ka malipongan na. La. Saman. Mangutan na lang ko ba? Nganong ingon mamangyud ka nga nagsakakanaog sa hagdanan? Nganong imo pa man yung gimension ang hagdanan nga sa kakanaog gani sa hagdanan jud na? Ala nga magsakakanaog kus kisami. Hala na! Kapilosopo ining kanahan! Itagak ti kami paingo si Babalan! Ha? Unsa ako manin ako? Di balipad man si ila. Kinsa man ako mapangutanan ini? Kutob sa mo, di na dyan kumudool na ito, Regine. Di na gyud. Kumusta naman ka, siya? Wapagit sa mo kontak na ako. Regarding sa mga documents nga ako ipada niya. Well, maybe nausap niya huna-huna. Og dili na siya interesado. Or maybe he's trying his best to study those and understand well. Ganong mabother man ko eh. So what kung nagunsa siya? So what kung kitagaan to niyag importansya or what? Mind your own business, Jane. Mind your own business. Sula ini eh. Labad man nung kaya kong utok ini. Murag dugay pag yun kayo kung makaon ining kining ako orang maning kamot ini. Ay, kalibog ba niyo eh. Balat na eh. Balat mong kasto ko eh. Kung takong ko balik ang mga tutor sa una, magpa-schedule ko nagbalik. Huwag nihigayon na. Mufocus na ko. Unsa? Ni balibad yung kas 20 mil ang buwan. Opa, uy. For delikadeza. Delikadisa ka diha. Unsa na ba daron? Ha? Unsa may ikatabang ni mo alang delikadisa? Huwag magay mo kinuhuno alang si Rico nga number 1 ng bampag para sa iyang katuyuan ni mo. Nga ikaw na noon. Papa, sad, uy.
Wala mo ganay katuyuan si Rico nako. Inamigo na lang ng iyang pagtagad nako. Way sobra, way kuwang. Estela, nagtuyo pang bula, oy. Ila. Huh? Ikaw ay una niyang ipaninguha. O kay nagtuyok mo lang bula, mo balik na siya ni mo. Naano sa kanay mong ka-advance pa. Balik na siya yung pagbalibad sa grasya, be. Estilan gini mo bayhana ka, oy. Nakatrabaho raman sabit ako sa call center pa. O, lagi. Pero kapahawaon ka na saan kay grabe ang presyo sa trabaho. Diha nung yung trabaho nga gihungit ni mo, imo pag yung giluwa, pagka... Hey! Pagwa na lang kumusulti ni mo pa da. Unya kay sulti naman ka. May paganigwa na lang. Unya kay humanaman. Na si Rico, kasi pwede pa. Wa na to, uy. Nakakita na tuglain. Masin gali ta. Ayaw lagi pa, uy. Basta kay dili ko. Ako kung dili ka, ako. Ha? Ikaw, Noy? Ako na lang do Rico. Ina si Rico Imperial. Pwede raman ko ba? Kamaor lagi ko anang trabaho sa sekretary. Ano gano'n kay 20,000 ang buwan, uy? Yabag, ibabihana, ay di balibad pa. Mas gipalabi ang delikadisa kaysa kwarta. Lagi. Pero, kasabot naman sa doon ko niya, Noy. Ako lang do Rico. Noy, kamao ka mo gamit ang computer? Aw, uy! Siyo, duwa og suma. Ay, di man duwa, Noy. Makadawat ka sa mong email nga angay buhaton ba? Ug mao to imong buhaton. Kung unsay ang mga tugon, Noy, mao pa imong buhaton. Pananglit, bagi mo report. Ay, sus! Kamao kay kuana do, uy! Report! Akin sa'yo na nga! Oh, sayo na, Noy. Uy! Mugulit kong microphone. Dayon, mo tumangos kamera. Uy, namingon ko. Mayong buntag mga kasama, kining inyong kasamang imok, nga mosaysay kaninyo sa mga panghitabo karong adlaw, nining pitsa, nining urasa, o nining gutloa. Butang eh. Laugawan ni mo yun, Noy. Okay na to, ha? Report magka. Noy, dili mo maong klase sa report, Noy. Kadabang sa mga kumpanya. Basta, Noy, kaya di ka kamao na. Ano gunas 20,000 ang buwan, oy? Oh. Itaw, no? Di gyud ko kamao ana kay lahi man sana siya. Mayroon man lang sa mga graduhan gyud. Di man gani ka kamao, ako na ba, di ba? Oh. Yan lumasap na si Ila, oy. Taas pa kay garbo. Hay! Kaanugon gyud. Namo kumikita sa bikirin, Noy. Dako ninyo kita, ah. Oo, pero lahi masab nang doon na gitay atong personal na kita ba? Tabang, way mo audit ba? Ay ato bang kaugalingon? Sige lang, Noy. Taas-taas sila lang imong pasensya, Noy. Maubot rin yan mo. Makadawat lagi kag imong personal nga kwarta kada buwan. Puhon lang. Ha? Asa magikanong niko? Kaysa may muhatag na ko. Ay, lugawan ako eh. Nga nakasulti man ko atong imok. Ay. Aw. Nalaw ibang kuniya. Nasayang ang good siyas 20,000. Pero ang ako nabiliban kay nagpakita siya paubos. Bitaw, no? Di gyud ko kamao anak. Kay lahi man na siya. Mayor man na sa mga graduhan yun. Di man gani ka kamao. Ako na ba? Di ba? Doon na yun bitay kausaban sino imok. Naibana na yun niyang kamugiro. Tungod yun ni Ricky Garing. Sige lang eh. Tas-asin lang imong pasensya. Mabot lagi na nimo. Makadawat lagi kag imong personal nga kwarta kada buwan. Puhon lang. Pero ang pangutan ha. Kung saan na kayo nagduwa-duwa rin sa nahunan ninyo imok? Human ado akong sulti. Mag-expect ka doon sa imok ba? Pustaanay ba? Ang anong nisulti man kuno si ato nimo? Butlang. Sa iyang pagsulti nako, puno gyud siya sa pasalig. Grabe tao nga. Murag sigurado gyud siya. 99% na may tabo gyud.
Ayaw tag seryoso ha pa, uy. Wala tayo pasabot. Istorya na tong Rico. Aw, tanaw lang yan na to. Oh, bakala ka. Basta kay dako kong pagtuo nga may buot ipasabot si Rico. Tod. Na si ato ba ila? Unsa man pa? Wa na ba mga moral ni mo si Rico? Wa na taon pa. O dili na mahitabo. Kay in love kaayo na siya ni Attorney Jane. Unya, kay gidyang mga siyang attorney. Oo. Pero nagmaoy pa na siya hangtod karon. Sigurado ka? 1,000,000% sigurado gid pa. Kanang pag tinagdanay na mo ni Rico ron, purely inamigo na lang gid na. Way sobra, way kuwang. Usa ra gyud ito iyang pagpaninguha nimo sa una. Oh, di gito gugmang tinuod, uy. Sigurado fake ra gid to. Pero kung wa pa tingali ko pagsupak atong panahon na, wa tingali unta mabalhin nga itong attorney ang gugmang Rico. Ayun na lang paghiskot, anak pa, uy. Kapoy na kayo na hunang-hunaon. Nya ikaw, Nga naman day ko. nahigugma man kaniya. Oh, hinay-hinay na move on. Saan ba daw pag-move on nga? Sige ba mong kita? Chika, lagi kaayo ka pa ay. Nabaraka lang ko di mo, chika. Mas maayong magkita mi kanunay pa, ron ako yung makita o madawat ang kamatuoran, nga wa gid may paglaom. Nga diha ra gid may kutob. Bitaw, no? Mas maayos na nga, amigo lang yun mo eh. Kakita ra ka, mas angayan yun ni mo. O, kinsa na sayon? May parto pa na mo ni Rico Imperial. Pa, Ay, busy na gid in town kaayo ang akong apo. Maabtan na gud na sa kadlawon og atubang sa iyang laptop. Bisi og duwa? Dili gyud taon duwa imok, oy. Pagtuon gyud taon og pag-research. Iya na gyud nang gitinuod kay gusto naman siya mo asenso. Oh, maayo. Oy. Labi na nga gipasaligan na gyud siya ni Don Marco nga tagaan og pwesto sa iyang kompanya. Mao nga naninood na gyud in town si Rico. Oh, maayo. May nalangsad nga nabisi na siya ana kay malingaw na taon siya. Problemado ba yan ang pataas, gukma? Bitaw. Mao gyud. Sakto na. Ingon na bitaw gyud na, no? Kung way swerte sa gugma, swerte sa ubang butang. Og mauna ron na hitabo sa akong apo. ang ano imo mo kung kisultihan anak pa? Aw, resulti lang ko. Amigo gud mo. Kung makalahon na siya minyo sumabot, andam na siya. Doon na siya ikasarang. Hayahay ng iyang mapag-asawa. Huwag ko masulti ni ha, para itod si Rico diyan ni mo ha. Kaya bisag nagpakita siya og mga sinyalis sa pag-asinso, mas buto gihapon ko kung ang imong makadayon mao ang iyang sangay, si Rico Imperial. Oh, wa magpalibak si Rico ay nanawag. Excuse pa ha. Hello, Rico? Hi, El. Pwede mo malihog sa papa? Naay magigsulti niya. Si Uncle Ricky Garing. Mao ba? Wait sa ha. Pa, makiksulti ko na ni mo si Ricky Garing, oh. Ha? Hello? Uy! Si Ricky! Oh! Ako rin si Imok! Ano ba? Kamambaw gyud kalipay sa akong amahan, uy. Pero, bisan okay na sila ni Rico. Mas gusto pagit kihapon niya nga makaba na akong milyonaryo. Ay, Lipay kayas ni Imok la. Limang kang nakisulti niya si Uncle Ricky Garing. Taod-taod sa sila nag-istorya, oy. Nakahuman na lang og 7 ka kanta sa video kigod. Mao pa'y paghuman nag-istorya. Oh, mao ba? Nga nung nakigsulti man si Ricky ni, ha? Ako masang istoryahan na bahay ni Imok.
Wa masagod ko ikastorya niya nga lain. Di ba kayo may close niya? Galibog man ko gud unsay akong itapik niya. Mawaw masag ko. Mao to na kay nandun ko ni Imok. Ako siyang gisultihan nga fan kayo niyas ni Imok. Mao ba di ay? Pero time pa. Ngano man siya nga napunta man ka sa ila? Nganong naabot man ka dito? Nakadungan mo may pagkasulina gud. Siya may una nakakita nako. Gani ko makabantay nga siya di ay. Ako ganito gisindan si ilang og mga pictures na mo ni Uncle Ricky. Napag-video nga greet niya Uncle Ricky sa ni Imok. Na! Mura na to gibayaw sa langit si Emak. Matay. Di mo ko magatugo eh. Suod magyug kayo sila si Rico o si Idol na ko Ricky Garing. Ibuko sila mga picture ta. Bisag iya kong gigreet sa video. Lahat mong gitong iya gikong ikaw. Minom, sa istorya, lahat na gyud. Ug mahitabo lang ni kung masakop siya ko silang pamilya. Wala siya may baw nga ako siyang gipicturan. Pero naluoy na kay ko niya nga hapit na ng adlaw. Yung anak siya, labi na kung tuwa may sabay. Kita ka na. Tawa. Tulala. Subo kay dagway. Balagyog, walay kalipay. Diyon ta kumusultin mo ini, ha? Kay, habi parawyan ni mo. Akong ipaghagad ni mo akong anak. Naglibog naman ko sa akong buhaton. Gusto ko mo tabang niya. Gusto ko nga musulti siya na kustanan. Kung sa giyo'y nakapag-uol niya. Pero maingon naman siya nga, okay naman ko pa. Pero nahibaw ko nga di siya okay. Luyas ang ilas ha? Lagi. O nga nisulti lagi ko ni mo ini. Wala ko maglahon na og unsa pa. Saon nga, wala mas ako'y laing sultihan. Kita-kita naman din eh. Sakto gyud eh. Kita-kita man gyud. Mo nga kita-kita ra siya magtinabangay o mag-inunungay. Sige lang eh. Kung makagayon ko, muchat lang niya kong ila. O di ba manawag ko niya? Pwede sa di mo siyang bisitahon sa bahay kung di siya manis bikir eh. Busy palagi kay ko noy. Kay karon noy, tagnaning pa jud ko. Lagi. Para masab na sa imong kaugmaon, imong gibuhat. Mao gyud noy. Pasiluag yung kudong ko, ha? Ha? Nganong nangayo magpasalo noy? Ako mangugang gihukman sa una. Maog yun to'y pinakadako na kung saan mo. Ay, noy. Ay, natusgutin noy eh. Human na to. Past is past. Past is not present. Ug past is not future. Past is past, good. Ngiga na yun ni mo, Doriko, sa? Naan man ka ng mga past is past. Ug usa pa ganito. Basta kay maor to, noy. Basta kay baon sa to, ha? Pangumusta sa taon to imong amiga, ha? O, noy. Why problema? Kumusta? Niya, may tag nakapasaran na ni mo. Actually, sa wapati ka pani, ako nang gitanaw ang imong progress. Unsa may imong tanawlo? Okay, I want to be honest with you. I'm impressed, but not very impressed. Oh. But don't get me wrong. You can discourage. Isipan ni nga challenge. Pero kung ato ning i-rate from 1 to 10, 7 akong ihatag nimo. Okay. Pero ayaw ka balaka. Daghan kapag panahon. Take your time. Okay, lo. Timan, dako ka na kayog agi. Ang imo na lang mong pagpadayon. Okay, lo. Imo gani kong gipabilib
nangita kag mga initiatives nga mo improve ka. Kana Rico, nagpaila lang nga dako kay kag potensyal. Maong padayon na gina. I'm sure you will not fail me. By the way, kumusta na ang imong kasing-kasing? Kung di ka gustong iskutan o kirasad, balik ta sa imong progress. Okay ra lo. Murag habit naman ko maka-move on. Wa naman kayo ko magmug ka nang moy maoy. Okay. Good. Wa ako magpadasa akong gibati lo. Wa ako padulngan kung magsigi kog maoy. Good. Good ra lo. Dili very good. Good lang. Aron mas maningkamot ka pa to improve. Okay. Good morning, sir. Lo, mubalik ako sa office ha. No. Ayaw na. Wapat ta mahuman. Okay. Hi, Rico. Hi. Sir, kadiyot ra kayo ni. Ako lang na ipakita ni mo. Boni ang imong giingon kanina. Yes, sir. What do you think? Okay. That's fine with me. Okay, sir. Sige, sir. I will work on this na. Thank you. I'll go ahead. Sige, attorney. Rico, Sige. Lo, unsa ba ka nilain na tong discuss, lo? Si Attorney Jane. Oh, Actually, kahapon lang siya nibalik og report human siyang bakasyon. Og timing sad nga dunay dako nga project ang atong company with some European businessmen. Ang akong gusto nga muapil kaini nga project, Rico. lo, di ba ko ready, uy? Di ba ko pwede, ana? Di pa na ako kaya, lo. Dili ka mo handle nini. Igo ka lang mo assist ni attorney. Oh, Matis dinhi ang imong abilidad ug kung asa na dapit ang imong nakatunan. Of course, pwede ka mo balibad. Pero this is your chance to prove yourself. oh, Gusto kong mo decision ka. lo. Ako nang hunaw-naon. Why problema? Okay. I will give you 5 Days? minutes. Tumweng. Hi. Halos wa gani siya mo tanaw na ako. Dili ko makablame niya. Dili. Og labing siguro, balibaran niya ang plano ni Don Marco. Nga mo assist siya na ako ining bagong project sa kompanya. Mubalipad kit siya for sure. Lugawa lagi. Nakatando lang jud ko. Mas maayo noon, at least. Masettle na sa mo ni attorney. Trabaho na lang na El. Wa na personalan. Huwag magsalita ng tapos. More pa. No comment na lang ko. Good luck sa imong trabaho lang. Walang personalan. Uy. Namuwa lagi ka. Ha? Wa, manggod. Imo na huna-huna, uy. Ay. Akong pasalig nimo. Walang personalan. Mo yun na. Ha. Ngano ka na siya, no? Ngano mo pasalig man kuno ka na akong anak? Kinagtuo man ka nga. Mubigay ra gyapon ko na turni. Uy, wa ko di sulti, anak, ha?
Wa ka ni sulti. Pero mo na yung gibati. Huy, Rico. Ilir ka ayo ka, ha? El, basta kaya ako yun ay paniguro ni mo. Di na yun mahitabo nga makikpersonalan pa ko ni attorney. More pa. Basta kaya ako yung ipaniguro ni mo. Di na yun mahitabo nga makikpersonalan pa ko ni attorney. More pa. O sa may ang purpose nga, itong gisulti na ko. Palao mo na sad ko niya. Ayaw na bigit papakatanga Ella ha. Ayaw na ba cute? Basta kaya ako yung ipaniguro ni mo. Di na yun mahitabo nga makikpersonalan pa ko ni attorney. More pa. Ambot ni mo, Rico. Ambot ni mo. Congratulations, attorney. It was a wonderful presentation. Dili kalimod nga na-impress ang atong mga business partners from Europe. Thank you, sir. Pero dili na to kalimtan paghatag og credit ang contribution ni Rico. It was equally impressive. Yes, of course. Rico, apo. Congratulations. I'm so proud of you. Salamat, Lo. I think ang itang mag-celebrate. Sorry, Lo, ha. Dili ko makaapil ninyo. Doon ako lang lakaw kami ni Lulog Ila. Ay, okay. Pwede na ako makalakaw, Lo? Sure. Okay. Unsa day okasyon? Mahalon ra bagyapon ni nga restaurant. Ganihan na bitaw kung nangutan na ini niya. Wa pa manggid ko to bagamok. Ikaw, Il. Di ka mangutana? Di na lang. Okay. Nag-celebrate ko kay... Nakapasar man ko. Success man ang meeting na mo uban sa mga foreigner nga business partners ni Don Marco. Uy! Kanindot! Wow! Nakig-meeting ka og mga foreigner nga negosyante, Rico. Uy! Baan gani kay ko? Unya dong, unya. Nag-in-English ka. Siyempre! Hala no, ay kamao na giday ka dong. Kalipay ba yan ako ay? Bebe pagkakabe! Ops! Bawal ang kiss! Ngig ka na yun ni mo, no, Rico? Makig-meeting naman kag mga dagkong tao. Ay, di naman sad nga ako ra. Di asad sila si Don Marco ug Attorney Jane. Sa ako nahibawaan, ang moapil ra sa mga ingon anak nga meeting sa kompanya, ang mga executives ra. Sa ato pa. Apil ka sa mga executives, Rico? Oh. Di, uy. Executive good town. Assistant ra ko. Murag, apprentice ba? Swerte lang meeting to sa mga dagko. Mga dagkog. Mga dagkong tao ba? Pero di na basta-basta, oy. Aliman ka nang mag-appeal ka sa mga meeting sa mga inuana. O di na basta-basta, oy. Unya dong gitagaan kag allowance. Maong gibangkahan dahil minema? Ha? Oo, siyempre. Hala na. Di naman sa'yo na bayaran ni mo ini, dong. Wapano eh? Iguba na itong kaon ng bayad. Maayo untag. Paapilo na sa tag laing meeting dong no aron imo na sad ming bangkahan ini kahuman. Naghilom-hilom ang good ka ila. Oh, wag ka lamiis pagkaon nila. Lamian man. Nagkaon gani ko. Hilom ka magod kaayo. El, ayaw yung hilom-hilom na El kay. Ikaw yung itubang mo na nga. Okay. Magsaba-saba na ko. Ang sa may gusto niyo akong isulti. Salamat Ginoo. Busog gid kaayo ko. Oh, Gracias. salamat sa dimo, Dong Rico, ha? Imag-gibing giapil ni ila. Ay, wala problema noy. Boss, amo niyang bill. Ay, nara, sir. Ay, nara, sir, oh.
Napagaw ka da. Pila man na tanan water. Shh, water. Jesus Mariusip. Kadaka. Mudawat mo ini, boss. Ay, yes, sir. Okay, thank you. Napagaw dyan. Sorry. Wati sakit. Kada lagi ito imong gibayad do. Niga na gyud lagi nimo. Uy, Ginagmay kasi surugod na noy. May na lang, kasaway sa ba? may tagdo na sa tayo ana, no? Ila? Ako din lang ko mangandoy anak. Kay di ko ka mauunsaon na, oy. Kwarta lagi ako. Cash. Cash ba? Cash. Cash. Oh, kawa mo! Napay na kasudan. Ako andang, ipaputos lang gud nato ang sobradong. Ano gun kayo putit pang daghan na. Pwede ramang taha. Oh, pwede kayo. Hay-haya na to no, ila. Libre patas parihapon, yan nagka-bring house pa ta. Ako lang niisod sa ref ang mga sodaan pa. Sige, kay manglak na ko. Nya, sakar ako ini kahuman. Sige pa. Ayaw yung kalimtig pamawang masuka, ha? Di pa ka masaka. Oo pa. Di ko sigurado. Pero, murag tunay something si Rico da. Gipaapili siya sa meeting sa mga executives. Unya ganina, card ang gigamit pagbayad sa restaurant. Sa akong tanaw, dili to credit card. Huwag siyang paghiskot sa mga nag-meeting. Sila si Don Marco at Attorney Jane ang iyong mention. Wa siya mag-mention sa apo ni Don Marco nga si Rico Imperial. Dili ka nga. Ay, napraning na lang tingali ko. Imposible. Imposible gud nga magduda ko nga siya si Rico Imperial. Napraning na gid ko. Wa ba ka ito magduda sa ilan ako sa? Ay, sunod, di na ako mamangkaw eh. O kinanga mag-amping na ko sa akong mga ipanulti. Nakabantay kong ilang nga, murag doon na siya pagduda. Amping na dyan ko sunod. Dubli amping na dyan ko. Sa akong nahibawaan, ang moapil ra sa mga ingon-anak nga meeting sa kompanya, ang mga executives ra. Sa ato pa, apil ka sa mga executives, Rico? Bright ba yun sa ila na? Kung di ko mag-amping, masakpan naman siya tingali ko niya. Ay, dili pa. Dili pa panahon nga may bawaan nila ang akong sekreto. Dili pang panahon. Niyan na si Rico. Sorry lo, narate ko. It's okay. Bago pasad mi nagsugod og discuss ni attorney. Attorney, pwede ba ang imong briefingon si Rico? Sure, sir. Okay. Rico, mugawas na ko kay may importante lang kong atimanon. Pero mubalik na ko. Ha? Pero, Sige na, attorney. Pagsugod na mo. Lo! Lo! Okay, Rico. Pwede mulingkod na ka aron magsugod na ta? Pwede unya lang ta magsugod, hindi balik ni Lolo? Nakadungog man tingali kasi ang gisulti. Nga pasuguro na ta. Sige. Dili ka komportable nga kita randuha? So, personalan di gapon ning imo. Wa pagid ka makapasaylo nako. Di ka makabasol na ako, attorney. Dumi. Hapit ko mo patya. Oh. Basig dilimot ka. Nakalimot ka kasi imong gibuhat na ako? Attorney? Ha? Oh. Di ka makablame na ako. I understand. Dili sa iyong para nako nga magig-uban ni mong balik bisan trabaho ni.
Pero para ni Lolo, ini ako. Ug para na sad nako. Nga akong ikapamatuod sa akong kagalingon nga kaya nila ko. Nga doon sa ako'y gamit ug dili hangtod sa hangtod lang nga sagoy kong pagkatao. Nga to manggod ka attorney nga wa naging paglaom nga mausab ko. Gato ka nga squatter boy na lang yung ko hantod sa hangtod. Di mo madawat nga mag-apel-apel siya mong kinabuhi ang parehas na kong pagkatao nga way class. Rico, dili na tinuod. Asa ka di tinuod? Bao na tinuod, attorney. Class good ka. Attorney good ka. Ug di ka basta-basta kay attorney ka. Red hand ka ni Don Marco Imperial. Di gina basta-basta nga pagkatao. Unya, panguyaban lang kag kanang gitawag lag yamukmok. Insulto sa pagkatao, di ba? No, that's not true. That's not true, boy. That's true. Ay. Kung mo na imong gituhuan, bahala ka. Mao gyud na tinuod, attorney. Di lang ka mo angkon. Di ka mo angkon nga maski palabi nimo ang imong garbo kaysa imong gibati. Kay bawo man ko ba? Doon na gyud kay feelings na ako. Mao gani nga ako kung gibuhat nimo. Kay nagtuo kong piliun nimo atong higayon na imong tubati. Pero nasayop ko. Hapit man gani noon ko mamatay. Kaya mas importante nimo imong pangalan. Mas importante nimo imong pagkaklas. Dili na tinuod. Ako ka mahibaw kung sa'y tinuod ako gibati. What's going on? Oh, I'm sorry, sir. I am so disappointed. oh lo. Ayaw na pag-explain, Rico. Nagtanaw lang ko ninyo. Nahibaw na ko nga dili bahin sa atong project ang inyong gidiskas. Ug wag yung ko malipay ini. I see you as professionals nga iset aside ang mga personal issues ug mo focus sa atong proyekto. Pero nasayop di ay ko. I'm so sorry, sir. Enough, attorney. Okay. I'll give you 15 minutes to fix yourselves. Then let's get back into business. Sa ato pa di ay, sige na sa rugkuyog-kuyog sila si Atty. Jen, Rico. Gyud. Kay siya man ang gi-assign ni Don Marco nga assistant ni attorney sa bag-o ko nilang project. Aw, magkasinabot na gyud tong duha. Mawagtang na gyud tong pagkatumboy ni attorney. Murag wa man gyud paglaom si Rico ni attorney Imok. Paminaw na ko. Di man kay tingali tumahigog mas attorney og lalaki. Inigsoon og inamigo ra gyud tingaling iyang ikahatag ni Rico. O, tama ka siguro, di ra ba gyud hibaw ka ng panahon? Na, mausad. Pero, Ginoo na lay bahala ay kinsa ihatag ni Rico, kung kinsa may para ni Rico. Ang importante lang nga magkasinabot sila o gikasinabot sa nila ang ilang mahimuon yang mga ugangan. Murag na ego ko gamay sila ra. Mao ba? Pasensya. Wa tuyo Puanga sa bitaw na ko sa una Pati yun kayo akong ipakitang taras ninyo. Labi ng Rico. Nagmahay bi ako. Na, ayaw na lang pagmahay kay unsaon ay tabo naman tumok. Ang importante mo nga nausab ka. Kung ikabalik pa lang laging panahon. Na, di na lang sad nato ibalik ay kay muratag magsayo og tsatsaan na atras sa bante. Lala, lala. Pero, ato-ato lang sila, ha? Ay lang sila isulti ni Rico. Ha? Ang bahin siya sa manmok. Nga,
Kung ugaling makanahon na man siya paninguha pagbalik ni Ila, di na gyud ko mukontra. Klaro man. Dili ni tungod kay nasinso na si Rico, ha? Kundili, nakaamgon lang yung ko sa akong mga sayop. Nakaamgos imong sayop? Or tungod sa akong paryente nga si Ricky Gareng? Katawa ha? Dako, katawa mo ka! Apil sad na. Pero nakaamgon na gyud. Nakaamgon na gyud ko sila, oy. More pa. These are all for today, sir. Okay. Ikaw, Rico, doon na kay mga pangutana or clarification or objections? Warlo. Okay. In fairness, bisan dili kayo maayo ang atong pagsugod. Naabot na gihapon nato ang atong goal para karong adlaw. Manginaot lang ko nga sa sunod natong meeting which will be on. Friday, sir. Okay, Friday. Manginaot ko nga na itensyon, ha? Akong usbon sa pagpahinomdom ninyo, be professional. Yes, sir. Di pa man professional, lo. Yes, act as a professional. Okay, lo. O gusto kong makakita ninyo nga maglamano sa di pa ta magbuwag-buwag. Oh. Nakadungog ba mo sa kong gisulti? Nakarungog, lo. Sure, sir. Oy. Rico, naunsa ka? Oh my God! Oh my God! Sakit ang tiyan, lo. Ni kalitra. Lingkod na. Lingkod diri sa couch. Sa couch lang aron makasandig ka. Sir! Sir, luspat kayo siya, sir. Ato na lang siya doon sa ospital. Manawag kong makalsa niya, sir, ha? Kasakit. Ang sakit makailang tiyan. Lo, mura. Mamatay na tingali ko, lo. Osa, hoy, ayaw pagsultian, ha? Ayaw pagunaw-na og daotan. Lo, tabagi ko, lo. Di pa ko gusto mamatay, lo. Di pa ko gusto mamatay, lo. Di pa ko gusto mamatay! Unsa? Ginoo ko. Unya na unsa naman si attorney. Asilan ginoo ko ay. Ginoo in town. Sige attorney. Sige attorney. Okay. Okay attorney. Pero mahibaw agidan ko attorney ha. Ayaw ito pasang disri ko attorney ha. Pastilan. Sige attorney. Okay. Bye-bye. Sila. Unsa di tabong Rico, ha? Sila. Ngano di ay? Gidako na nila sa ospital. Kay kalit lang gisakitan stiya naman sa ilang meeting. Hapit ko na makuyapis ka sakit. Unsa ba nagkakaon to daan sa pamulakaw? Kasi dagot man. Nakakaon, oy. Di man yun na sa mulakaw ba nga di makakaon. Gawas niya lang kung kaon ang iyang adtuan. Basta Nang, lang ginoo ko. Masige panuhuto nang uy. Saingan. Kanuhot. Mayon ta to. Padat anong haplas dito. Unsa man manto ka? Ay, dili man ko pa adtuon ni Atty. Mok. Kay dili man ko napasudlon dito sa hospital ang senior. Uy, hala. Tuwa man ni noon si attorney. Dili sa ito niya pasagdan si Rico. Mayo noon. Pero nabalaka agad ko, Mok. Nabalaka agad ko. Wapay ba o sinong na sa kasakit sa iyang tiyan. Oo, nansi na naman.
Si attorney. Hello, attorney. Appendicitis. Pirahan ko nung tudayon kay acute na. Hala, Ginoo. Oo niya, kaysa may magbantay niya pa. Pwede rin siya nagsela. Di pwede si sila. Ay, kay senior na. Auto man si turne. Ah, Oh, okay na ka? okay naman pa. Sulti lang og dili, ha? Okay ra ko pa. Lord, kay ba kung dili ko okay? Nasakit na nasad ko. Huwag naman unta ko maglaom niya. Pero kisakitan na lang kagayapon ko. La! Okay ra gyud kaha ka? Okay na lagi ko pa. Basta, ha? Dikit ko okay pa. Pero hindi ko gusto mag-apil-apil sa nasad ka sa kong problema. Hindi ko gusto. Yes, sir. Nana siya karon sa iyong private room. Thank you, attorney. Pwede na tingali kang mubiya niya, attorney. Naibaw ko nga dili na sayon para nimo. Panaon lang na ako ang akong driver. Siya lang una ang mubantay diha karong gabi. Okay na ko, sir. Naa naman gyud ko din eh. Ayaw ka worry na ako. Time na sad ni nga makabawas ko sa pag-atiman ni Rico nako sa una. Ako na sad mo imo atiman niya karon. Sigurado ka, attorney? Sigurado ko, sir. God. Unsa may ipasabot ini? Ganun ni amang ko ini kwarto sa ospital. Og nagbantay kang Rico nga wa pa'y panimuot. Human siya ang operasyon. Sakto ra ba ning akong gibuhat? Makapasaylo na kasya na ako tungod ini. Dili na kasya mo hate na ako. Wa ko makasiguro sa iyang reaksyon ini kakita niyan ako. Wa ko makasiguro. Oh. Uy. Sinang sana. Hello, Nang? Ay, pastilan. Salamat sa Ginoo nga nagmatapag ka, attorney. Namasin na ba yung taon ko? Kay di man ko magkatog. Lapas na na ba taon to ng gabi, attorney? Basing nakadisturbo ko sa imong pagkatog. Wapasad ko makatuog, Nang. O hala, kaluoy in taon. Kaikog na ba yan ako ni mo, attorney, ay? Pero, attorney, kumusta naman si Rico? Kumusta na nga ako nga po? Wa pa siya makamatngon sukad sa iyang operasyon, Nang. Pero okay raman siya. Stable na siya. Ayaw nagkabalakan niya, Nang. Katuog na diha kay kadlaw na. Oh. Nakamatngon na siya, Nang. Ay, salamat sa Ginoo. Pwede ko makikistorya ni attorney. Okay ra ka, ha? Kadiyat nang ha? Rico, praise God! Nakamatngon ka na! Si Lola di ay nimo. Akong itapion sa imong dunggan ang cellphone ha? Paminawa lang siya. Ayaw lang kayo pagsulti kay delikado pa. Hello, Nang? Sulti na. Naminaw na si Rico. Hello? Hello, Dong Rico? Dong, salamat sa Ginoo na ulian ka na, Dong. Pasensya nga wa ko diha, ha?
Unsaon, nga dili man pwede mo bantay ang senior. La, si Ella, siya lang pabantayan ako. Unsa man kahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Pobreng milyonaryo. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores, ubos sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Laing dalit kanato sa RMN Drama.